tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalilon ang nagtuman. Busa tumanong ka ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Apit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita. Aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuad siya dito sa kalangitan. Naganda mo puluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalilon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalilon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalilon ang nagtuman. Kuha ulo lalilon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdaan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kay tas-an sa mga langit. Ginoong Dios, niining taknaa sa gihapon kami magapasalamat kanimo. Din ikaw nagahatag pagihapon og kahigayunan nga magapabilin kinis kahanginan nga programa aron magasabwag sa binhi sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa, panalangini kining estasyon, panalangini ang tanan nga nagapaminaw. Dad-a sa kahayag sa kamatuoran, tanduga ang ilang mga kasing-kasing sila magabaton og gugmas pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag o pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas. Ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sa gihapon kami magapasalamat sa inyong pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa ug sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa atong nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa cellphone. Okay. Diha manggod sa inyong pundok, sir, wala mo'y pagtuo ni anang mga larawan, mauna nga wala gid mo, pero kami nagtuo man mi ni ana, mauna nga naa gina diha sa among simbahan. Okay, salamat kaayo, no? O niya pay atong basahon.
Mao man gyud na sir, kung ang tao maminaw lang gyud unta sa pulong sa Ginoo unya ilang sundon, dili gid mahitabo nga mosimang. Karon kay musupak magyod ni simang hinuon. Maunay hinungdan nga tungod kay gusto nilang musupak, bahala nag maimpirno, supak gid sila. Tanawa, ilag yung labanan kanang larawan nga gidili mana sa atong makagagahom. Salamat sa pag basa sir, si Rodette de ini inyong dugay ng tigpaminawan. Okay, daghang salamat Sister Rodette sa kanunay gid ninyo nga pagsunod sa pagpaminaw ni ining ato nga programa. Okay, niya patay basahon. Kuya John, nagasunod na sadmi, nagasunod mi pirmi sa inyong programa. Okay na ang among radyo, ready na. Apan doon na pa'y kulang dire sa amo pero taod-taod mo abot na to. Salamat sa pagbasa, kuya. Okay, salamat po sa inyong pagsunod kanunay itong programa. Okay, last text nga akong basahon. Sir, mga pangutana man ni. So, dili lang usa nato ni padayunan aron di ta makawatan og oras yod. Kay naay paluap kagabi sa ato nga gihisgutan. Maunay hinungdan nga kanana ang ato sandiron. Kay ang atong gihisgutan kagabi grade 1 naman to gipaluap. Maunay ato karon nga tagaan og tagaan og pagtagad karong gabi una. Okay, sa dili pa ta mo irog nga tusunahan, si Brother Libby ato usa nga tagaag higayon nga malili ang ato monitor aron may baluan nato kung diing dapita o lugaran nagagikan ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, dugang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers no dinhi sa Pilipinas o uban pang nasod sa kalibutan karon nga nanood sa ato nga program. Kinasingkasing na sad mo namo higala nga gina-welcome karong gabi una nining tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede namong makapadangat ang mensahe nga rin namo. Pwedeng mo text mo sa amo ni Brother John or pwede ari mo padangat sa ato nga comment section higala sa Facebook ang DYCM Bugo Adventist, no? O, nga pangutana, tangin nyo taod-taod ang pagtubag sa pangutana, kaya doon na mo'y kahigayunan higala sa pagsalmot, makahimo mo sa pag-participate, no? Dugang tubag sa pangutana nga atong basahon dire para nga makadugang sad mo sa pagpasabot ngadto sa atong mga pinalangga nga mga kahigalaan nga nangutana dinhi sa ato nga tulumanon. Nya palihog lang pod atong ipahinumdom sa atong mga friend nga atong i-share mahigala ang atong programa ngadto sa atong mga silingan. Kanya may isang gabi diha sa Mabuli no atong mga silingan diha. Good evening ninyong tanan. Kanya atong gina-welcome, atong gipasalamatan ang mga kahigalaan nato diha nga nagamit og mga sound system. Sila si Dong Mulo Ilanan, o niya sila si Dong Erex Sinoy. Salamat kaayo o welcome kamo karon gabi na sa itong programa og mainguman sa tanan natong mga listener diha karon naminaw og sa mga viewers nato tanan gayud karon gabi na atong gi-welcome sa atong programa. Okay, ato ta mga higala sa pagbasa no ato ning tagdon. Niya si Brother Rufino Moreno. Salamat Brother Rufino. Niya salamat sa iyong paglab ug pagpray. Niya pod ang Riverside FM Cebu ang 93.2. Niya ingon dinhi nga on air nata diri mga brad. So thank you kaayo sa atong CEO diha og sa ato nga station manager no diha sa Riverside FM Cebu ang 93.2 megahertz. Thank you kayo niya sa mga naminaw diha karon sa ato nga program diha sa Riverside FM diha sa South Cebu o diha sa Negros Oriental kutob sa naabot diha sa Labyog sa Riverside FM atong gina-welcome sa ato nga programa. Pwede sa makapadangat higala og mamensahe sa amo ni Brother John no dinhi sa ato nga programa.
Ani ato pong gipasalamatan ni asad si Brother Sonny Sumayang. Salamat po Brother Sonny sa paglab o pagpray. Ani niya po si Brother Ronilo Etang sa Saudi Arabia. Happy midweek sa mga kaigsuunan na minaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope og maingon sab kaninyo Brother John. Okay, o Brother Libby, God bless og maayong gabi. Okay, niapawd si Sister Jenaline Lumuntad. Mayong gabi sa tanan. Salamat sa paglab og pagpray. Niya po si Brother Domingo Mabunukan. Mayong gabi na usab ninyo Brad Lib og Brad John og sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod sa pagpaminaw niining programaha. Salamat Brad Lib. God bless kanatong tanan. Salamat sa pagpray o paglab. Brother Doming. Niya po si Haya St. Carl Chong Bakiro Hyakten. Mayong gabi Kuya John o Kuya Leve. May isang gabi no? Marag na ani sa kwan siguro hagnaya dapit. Okay, niya po si Sister Elpidia Curo sa Matag Oblite ni. Mayong gabi ninyo Brad og sa tanan nga nagtan-aw og naminaw. So good evening Sister Elpidia og tanan taga Matag-Ob Leyte. Mayong gabi. Okay, ato ni tanawon una ang pikas nga screen. Tagdon tani ang mga nag-send og heart og nag-like sa ato nga program. Okay, ni si Brother Ronilo Itang, Nuna Hani Monterdi Punay, Rosalyn Mainit sa Germany. Salamat kay Sister Rosalyn sa kadtong chocolate no imong gipadala. Kang Sister Bilin Mainit. Kanyo niya po Sister Elpidia Curo. Niya po si Lelita Espinosa, Lovely Katamko Alboro o Ria Katamko Alboro. Kanya deris mga nag-like ni si Brother Rufino Moreno, Brother Anisito Preselias. Okay, diha ni sa Panggamay. Okay, thank you kaayo. Anya balikan taning pikas nga screen. Okay, wala pa nakita. Anya ato ni tanaw ni gala ato nga messenger kay ang uban sab ari mo padangat og mga mensahe sa ato nga messenger. Okay, ato ning tan-awon ni si Brother Ronilo Itang. So mayong gabi Brother Ronilo sa Saudi Arabia. So thank you kaayo sa imong pagpakig-uban. Ni ato ni Leon kadiyot ang atong keypad ato ning basahon kay do datoy mensahe nga nahidangat dinhi. Okay. Brad Lib ug Brad John, gibaliman ang inyong wali nga ang mutuo sa Dios maimpierno. Gibali ko no atong wali. Ang mutuo sa Dios maimpierno. Okay. Ato panintanawon maayong gabi Brad John ug Brad Lib naminaw sa maayong balita sa Jesus is Our Hope. Si Luloy Arciliani og Piding og si Alpi ang akong anak ni ami sa barangay Hadong Hulan, Ormoc City. Salamat sa pagbasa. Salamat po kaayo sa inyong pagpaminaw sa ato nga program. Okay, sa pagpadayon sa nanhigala karong taon-taon basahon nato ang mga bag-ong moabot nga mga mensahe. Anya atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga may ato nga tukion karong gabion na Brother John. Okay, sa dili pa Brother Lee tuguti ko ni atay bisita si Mr. and Mrs. Gunigikan sa Dila Puro Camotes. Mas may siguro akong nailhan good ani good sa dito pa ko nagpuyo way back 2007 to kuan pa nimo opay pag-ibog-ibog anig mga chicks bata pag-ayos dito ko puyo sa ila mo pay pagsugod anig ibog-ibog og chicks karon na minyo ra gyud noon salamat gyud ni first time ni si Brother Tutol
wa magyuko ka kuas tinuod nga ni nailhan ako tuton ra is the right time nga makapangumusta ni siya dinha nya makasulti gyud ni ani siya bugo na sign tungod ginaam ni siya sa bangko niya manghuam gani mo og kwarta nala sige text lang mo diri niya gusto mo kay ako mong kuyugan dito sa bangko nga iya aning gitrabahoan so diri brother Ton lingkod diri aron mapangmusta mapaila nimo imong sarili nya tagay gamay pod si Mrs. pag istorya kay naay daghang naminaw nato dito sa upper ug lower Kagagan puro kamutis ana nga aron makakuan pog gamay makapangmusta okay go. May gabi sa tanan, especially diya sa Camotes, sa Kagkagan, sa Kanipaan, sa akong Papa Ranilo Garciano. Nag-birthday ni siya gahapon, belated happy birthday. O sa akong mama Elizabeth. May gabi inyo diha tanan. Okay, puno brother Ton, pagpaila sa usa kay aron nga ang mga tuas kamutis makakuang gyud no. Okay sige si Mrs. Kananang ato sad nga pasultion gamay na siya ikapangumusta. Apos lamang niya ni bisita ako islang gihangyo nga niya namang gid mo maasahin dinhi. Niya na mo ni aman ang inyong branch diri na permanente unya mo ngari. Ingon nila nga aw dool na mo lang gid mi. Mo ari gid mig na higayon. Okay ma'am, pwede nga imong ipangumusta dito sa Kamutis. So may gabi sa tanan, member day ko sa Upper Kagagan Church. Akong pangumusta ang mga taga-Upper. Kumusta rin no ba sa Association Pohon? So association di ay karong last week sa April sa Upper Kagagan. Nindot na ra nakaanha ko fellowship ra ma'am, fellowship ra. Nya sa panahon pa tong Pastor Jonathan Abing. Nya karong last Sabbath aning April is association. Sa nindot na. Sa April. Kinsa ganito yung ngalan ni mo? Jingjing. Ha? Jingjing Garciano. Ay Gonzales aday karon. Jingjing Garciano Gonzales. So halata magig kaay nga murag kulbaan sila. So thank you so much sa inyo sir, ma'am, sa inyo nga pagkuan bisita dinhi sa atong programa. Welcome. Well mga higala adto ta sa pagbabadili biwa bakay isingit diha nga basahon kay aron Aron ko kuan basaw din nanulod Brother John. Ako sa ning tanahon kadiyot niya si Dailin Tununing Abrisi watching from Kabilao, Carlis Iloilo. Niya pos Brother Jake Sumalinog sa kuan po ni Dumagiti. Happy good evening brother. Happy midweek. Ya Brother Ronilo Itang, maayong gabi sab sa mga bisita dinha sa station to ani sa Saudi Arabia. Okay Brother John? Okay, daghang salamat brother Lebe. Well ato ta maghigala sa ato nga gihisgutan kagabi no do na magudtoy pangutana gud unya ang iyang paluap matud pa niya na unsa man in taon mo sir magpataka man lang mo kanang larawan wa na mo na ampo wa na mo na gisimba simbolo man lang na sa mga santos unya pataka lang mo dinha salamat sa pagbasa sa akong tampo, bahala na mo inyo ning tagdon dili. Si CG dini, abot og unsay ko aning CG kay letter C and G and kanang as in jar. Og akong tumanan akong nahibo si Chris Jean na munini ang CG. Pero dili ni mao kay babae man to. Okay, CG. Wa mi kahibaw og unsa ni kay letter C og letter G as in jar ni dire. Kanang giingon nimo nga nagpataka ra gyud mi, tungod kay wa ninyo na ampue, wa ninyo gisimba kanang mga larawan. Kundili simbolo lang na sa mga santos. Kahibalo ba ka brother CG kung unsa ang pulong santos? Spanish word ba na siya? Kung imo na siyang in Englisson, saint or holy. Kung imo na siyang sinibuhanoon, balaan. Pero sa Spanish, santos. Karon sa imong giingon, nagpataka lang yun mi.
Kay wa man ninyo simbaha, wa ninyo ni ampui, kundili simbolo lang. Ang tinuod pagkasulti, Brother CG o brother ba ni o sister ba ni? Wala gyud pud mahitabo nga kami diri nagpataka. Kay kung pamataka naman lang ni ang amua, dili gid namo ibase sa mga butang nga niya nasulat o gipasabot sa Biblia. Kay kung ingon naman lang ni ana nga kami nagpataka aw ambot ipasabot pataka-taka ra sa ni ang Biblia. Pero di bali na lang kay maumanay na abot og nakabot sa imong hunahuna nagpataka bi. Pero daghan magug kaayong naminaw kami nagtuo nga adunay mga ligdong og tarong nga mga tawo nga nagsunod og naminaw sa atong programa nga sila tahimik lang. Nasayod ka ba, Brother CJ, kung unsa kadaghan ang mga tao nga nagapahimulos nining atong programa sa pagpaminaw, daghan ang nakapangalagad sa Ginoo tungod sa atong programa, tungod sa ilang pag-ila ug pagsalig nga kining atong programa nagtug-an ug nagsulti sa tinuod, gigamit nila ang ilang bulsa na malit sila og mga amplifier, na malit og mga trumpa, aron ikapalanog nila sa ilang mga silingan, aron pod ang mga silingan mahibalo sa pulong sa Dios. Busa dili ini ang amoa diri pamataka. Ug bahin sa imong giingon nga wala mo nagsimba ug wala mo ampo ni ana, aw imo ra na nga kaugalingon nga panghuna-huna ug pangpanglantaw apan kaako mo ingon nga medyo nakulangan ka lang sa pagsusi o pagtuon labi na sa inyong mga kaugalingon nga mga pagtulunan. Dinhi sa akong kamot, akong ipakuan niya o kamo dihang nanood diha sa FB, sa Facebook Live o kita ninyo ni. Niya Nobina Perpetua sa Senior Santo Niño sa Sugbo. So niya ato kunong klaruhon kung nahaumba o na kuan ba ang imuhang giingon nga wa mo nagampo, wa mo nagsimba. Unya ang nihil obstat niini si kanana ang Messenger Esteban Montesilio man ang Vicar General, unya ang imprimatur niini ang kanhi Cardinal ang Arsobispo sa Subo si Julio R. Cardinal Rosales. Binhi sa page 3 aning balasahuna tanawa Brother CJ nag-ingon din niyo. O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari ug ang akong Dios, nagasimba ako kanimo. So kini palang puntuha, daan na nga nagpatunay o nagpamatuod nga ang imong pag-ingon nga wala mo nagsimba ni magampo mahitungod ni anang mga larawan kundili kuan lang kanana ang inyo anang larawan simbolo lang sa mga santos, ining puntuha lang daan, medyo nasungag o nasango ka na. Ipadayon na kong basa, ikaw ang akong malig-on nga manlalaban, nagapalaban ako kanimo. Ikaw ang patron sa Sugbo, nagadangop ako kanimo. Ikaw nga nagbuhat sa daghang katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo ako o sudunga kining kabus nga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Tanaw ha, ang gisulti dinhi matud pa nagasimba ako kanimo. Ang uluhan is babaw magampo kita. So kung moingon ka nga wa mo nagsimba o wa mo nagkuan ampo ni ana, aw kana dili gid na nimo mapamatud-an kay ang inyong mga balasahon nga daan nagtug-an man nga nagsimba mo o nagampo sa larawan. So inyo raning mga balasahon sa makita man ninimo sa Nobina Perpetua sa Senyor Santo Niño sa Sugbo. Karon anhi na pudta sa Biblia. Unang-una hinumduman nimo nga ang Biblia gituga ni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, pagbadlong, pagtulid o pagmatuto sa pagkamatarong. Sumala sa gihisgutan sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16. Kung nagsusi ka sa balaang kasulatan,
ang kasulatan, ang Dios mo'y nagtuga nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, natudloan ka na gyud unta, kay ngano man gituga man ni sa Dios. May kapuslanan alang sa pagpamadlong, nabadlong ka na gyud unta, o gisusi pa nimo ang kasulatan alang sa pagpanulid, kanang imong sayop og baliko nga pagtuo, natanos, natarong na unta nang nagsusi ka pa sa kasulatan. Ang last nagingon, og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Awata kuno, susiha ang Biblia, ang pulong sa Dios kay pinaagi niini mamatuto ka diha sa pagkamatarong. Well, ato kunong basahon ang gisulti sa Isaias 45 versikulo 20, ingon niini ang gisulti. Panagtigom kamo o panganhi pahaduol kamo sa tingob kamo nga nagpakagawa sa mga nasod, wala ing kahibalo katong nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan ug na nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Ang gisgutan diri sa inyong balasahon, ikaw maong among Dios. Unya nagampo man di ay pud mo matud pas Biblia. Ang inyong balasahon nagampo mo. Ang Biblia nagsulti, nagampo sa larawan sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Kung kaluwasan ang hisgutan, wa gid na ikatabang sa inyo nga maluwas mo ni ana. Unya dayon ninyo ingon gidaot mo. Ang amo wa mi nagdaot, igo ra gyud mi nga nagpasabot. Wa sad mi nang hilabot, igo lang ming nagpasabot. Kanus-a pa man di ay mo masayod og mahibalos ka matuoran. Unya nagtupong na ng inyong tiil, muubay na ng inyong bukton diha sa inyong kilid, mupiyong na ang inyong mga mata, o dili na pwede. Karon mintras buhi pa mo, gustos Ginoo nga ang tao makadungog og makabati sa iyang pulong. Mao nang gisgutan sa Mateo 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come. Hinumdumi nga dunagay katapusan ining kalibutan na, apan sa dili pa na mahitabo iwali una ang maayong balita. Today, or this time, kamo nasultian ug nawalihan na sa maayong balita. Ang gisulti dinhi nga nagampo di ay mo, nagsimba sa usa ka Dios sa mga larawan nga dili makaluwas. O tanawa, ang Isaias kapitulo 2 bersikulo 8, ingon niini ang gisulti o gipamahayag, hinaot unta nga kamo makapamalandong gyud pag-ayo nining mga butang nga inyong nadungog og nabati. Kay moabot ang panahon nga ang inyong nabati dinhi, ang inyong nadunggan nini, bisag unsaon pa ninyo og paningkamot, dili na mo makabati og makadungog pa. Kay wa na may tao unya nga tugutan sa pagsulti sa pulong sa Dios, nining panahona mula ganap na pud unya ang kadautan, og ang tao nga karon way pagtagad sa pulong sa Dios ay wa na gyud unya na. Pero sa mga tao nga karon pa lang ilang ginatagad ang pulong sa Dios, magpabilin silang sa ilang kinabuhi ang kahayag sa pulong sa Dios. Dinhi sa 2:8 atong basahon sa Isaias nagingon ang ilang yuta usab na puno sa mga larawan. Tanawa ra gyud ha. Nagingon dinhi ilang ginasimba ang buhat sa ilang kaugalingong mga kamot. Ganina gibasa sa inyong balasahon, giampuan o ginasimba. Ang Biblia pod nagsulti, naghisgot, nagampo og nagsimba. Naging dinhi ilang ginasimba ang buhat sa ilang kaugalingong mga kamot kadtong hinimo sa kaugalingon nilang mga tudlo. Kamuray ambot og kinsa sa pilay palit ninyo ana kinaa may daghang mga baligya ana sa mga iskina, labi na ana ka Cebu sa kananaang St. Peter's Basilica o asa ka nga kuan sa Santo Niño de Cebu o asa na nga mga dagkong simbahan sa mga daplin-daplin na ana ngani kun imong tanan may mga panahon nga naay mga jeep inunta daghan ni sila babae ug lalaki magdala-dala ni anang nagkalain-lain nga mga gidagkuon sa larawan, ang uban ginasud og kanang murag bildo unya ikuana kay naay ganang kuanag electric na isuga unya ang uban ni ana padata-datahan tanawa gipangdata-datahan gipamaligya ng inyong giampuan ug inyong ginasimba unya og amo mong sultian basahan sa nasulat sa Biblia ikalain baya gyud hinuon pud ninyo nga dapat gani unta malipay mo nga di ay
supak na sa kabubuton sa Ginoo, pero inyong gipalabi ang pagsupak kaysa pagtuo ug pagsunod. So gisulti na din sa Biblia, giampuan o ginayukbuan, ginasimba ninyo ang mga unsaman, mga larawan. Unya, kung imong basahon ang Jeremias Kapitulo 10:14, huna ako noog, giunsa kini pagpasabot din sa Jeremias 10:14. Niya, akong basahon ha, parang inyo ning mahibaluan. Kung atong basahon, unya siyo ba miingon kanako, ang kanini ang Jeremias 10:14, 14 naman nun akong gibasa. Okay, 10:14 sa Jeremias akong basahon. Ang tagsa-tagsa ka tao nahimong mananapon og walay kahibalo. Ang tagsa-tagsa ka magsasalsal sa bulawan, gipakaulawan pinaagi silang linilok nga larawan. Diyon sa daay mo, gipakaulawan mo sa inyong linilok nga larawan. Kay ang ilang tinunaw nga larawan kabakakan man ug walay gininhawa diha kanila. Unsa di ay na siya? Kabakakan ug walay gininhawa. Tinuod na gud na. Ha? Walay gininhawa. Be, sulay kuno ninyo makaginhawa o nagginhawa ba na? Wa. Unya inyong huna-hunaon nga kami ng hilabot, kami ng daot. Impas among silingan sa una, patay naman pud intawon ang iyang expression wengon, Diyos por santo. Ngano man gyud nga ang pulong sa Dios lisod manggid ninyong tuuhan ug lisod manggid ninyong dawaton. Ngaon pa ang pulong sa Ginoo, nagtug-an man sa kalinaw ug kaklaro sa atong ginabasa. Unya moingon pagig ka si J nga naunsa may tao mo diha sir nagpataka man lang mo. Biblia na gyud ni atong gibasa, Biblia na atong gipasabot. Unya ingnon pa mininyong nagpataka, ni apay akong basahon o unya si J mayo unta og kananaang makaingon na unya ka nga kami maday nagpataka di man sila si Brad John ug si Brad Libby. Akong kananaang basahon sa Deuteronomio 4:16, aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon ug dili kamo magbuhat. Aron dili kamo magbuhat, aron dili kamo magbuhat, aron dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kon sa babae. Tanaw ha? Una-huna ako no ka. Ideklarar na gani sa inyong simbahan nga santos na na o santas na tuod sa dayon mo. Sa una pagka-presidente ni Cory Aquino, doon na to'y mga hugon-hugon, walang madayon nga si Cory mayong ikanonize po nga mahimong santa kay siya mo'y nakapabalik sa demokrasya sa atong nasod sa Pilipinas. Naapay daghan nga inog kanonize na. Ngani kaning gitawag niyo Padre Pio. Ambot og naana masay nagluhod-luhod, nagampo-ampo ani. Abi hunahunaan ninyo na og palandunga, gibawal gidili sa Dios ang pagbuhat og larawan nga linilok sa bisan unsang dagway sa lalaki ug babae. Ay naunsa ba naana mas Mother Teresa hinhon? Nana si Birhen Fatima o nanas inahans kanunay panabang? Bisag unsa na lang ang inyong nahuna-huna nga inyuhang himuon nga kabatok sa balaod o sugo sa Dios. Tanawa, ang usa sa mga gideklarar ninyong Pilipino nga santos kay ang una si San Lorenzo Ruiz, Pilipino man na. Ang ikaduha si Pedro Calungsod, mo'y inyuhang mga Pilipino na. Kay balo ba mo og kinsay gikuhaan og dagway ana ni Pedro Calungsod? Buhi pa na hangtod karon, may usa ka pare nga hilig kayo og basketball og ang team nga iyang ganahan ang San Miguel Bear og usa sa NBA player dinha sa San Miguel nga iyang idol mao si Ronald Tubid. So sihan niyo ang historya ana. Ang gikuhaan ang dagway ana na ang Pedro Calungsod, ang player sa San Miguel Bear si Ronald Tubid. Mga kaigsuonan, kung ato gyud nga himuon, kita ramang gyoy nagpalimbong sa atong kaugalingon. Ang pulong sa Dios, kamatuoran na. Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran.
Nahibaw na mo, nakadungog na mo, og nakabati na mo sa kamatuoran. Unya, sultian mo, labi na nimo si Jim, moingon ka nga kami diri nagpataka rami. Wa ninyo na ampui, wa ninyo na gisimba ang larawan, kundi simbolo ra nas mga santos. Ha? Unsa ning santos? Sa English na, balikon ko saint or holy. Kung sa Cebuano na balaan, sa Spanish o sa kinatsila, santos. Nan kinsa may giilang balaan o santos o saint or holy, dinhis balaang kasulatan. Pamati iragod ninyo ni. Ang gihisgutan dinhis sa Pinadayag Kapitulo 14 versikulo 12 kung kinsa dinhi gipaila nga balaan o santos, saint or holy. Niya sa Pinadayag Kapitulo 14 versikulo 12. Niya akong basahon na sa the word of God nag-ingon dinhi. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Tanawa kining pagkasultia sa Biblia gi-address ni didtos mga katawhan sa Dios, wa ni i-address ngadtos tanang mga tao. Kining punto ha. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Ipadayon ako basa. Nga nagatuman sa iyang mga sugo. Kinsa ning katawhan sa Dios? Ang nagtuman sa iyang mga sugo nakaron kamo dinha. Nagsimba, nagyukbo sa mga larawan. Gidili ang pagbuhat og larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki og babae. Ang pangutana karon nagtuman pa di ay mosugo? Wala. Unya ang gisulti sa Santiago 2:10 kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan apan naglapas siya sa kabahin ini, siya nahimong malinapason sa tanan. Og timan-ig gayod nga si Ginoong Hesus doon na nay pasidaan sa mga taong wa magsunod sa kabubuton sa Dios. Mateo 7:21 nag-ingon, dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadtong nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kinsa lamay malangit ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Unya karon kabubuton diyan as Dios inyong gituman. Pag ingon dili kamo magabuhat sa bisan unsang larawan sa dagway sa lalaki ug sa babae, unya naunsa man niron? Naanay daghan mga lakig babae, ginaay daghang manuroy. Kapila ko gihagad. Dias daan, sir. Padata-datahan lang, sir. Ningkuan sa ko, kani gidak uno na ug ikas ni. An siya nga ihatag ron na mo 35, sir. Nako unya kay padaog sa data-data. In siya nga unom kabuan, sir. Unya nako lagi pila man. 35 man ni sa kas, amo lagi igwag 7-8 nis imo. Unya 5 months na, sir. Unya kanana ang nagdepende ra ni og pilay imong idata. Basta within 5 months imo ning impason. Pastilan. Naunsa man hitabo ang ipadata-datahan naman Hinoo na mura man Hinoo nag taga-bangko nga magpautang paaraw-arawon antod maimpas ang giutang. Pastilan gid na mga kaigsuonan. Pamalandungan ninyo ang Herbianon 3:15 samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang pulong ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Abi nimo si G sa kadaghan ng panahon ug higayon kining mga puntuha, kining mga butanga sa makadaghan na subli-subli na ning nga gipangutana dinhi sa atong programa. But until now, imo paghapon ming ingnon nga nagpataka ra gyud mi, pasayloon kaunta sa Dios si G sama sa paghangyo ni Kristo sa iyang amahan. Sa diha nga naghingalo siya didto sa Kalbaryo sa cross, nag-ingon siya, amahan ko, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Wa ka lang gyud masayod si G sa imong gipamulong, ipanulti namo, nga nagpataka ra gyud mi. Kay kini nga programa nga inyong gipamatian, wa musulti dinis kahanginan sa mga hinawsyaw, tinumo-tumo nga mga butang, kay ang ato dinhing gipamatuod, pulong sa Dios, ang pulong sa Dios kamatuoran, ang inyong gipatalinghugan kamatuoran. Salamat Brother CG nga imong gidawat ang pulong sa Dios uban sa tanang mga naminaw karon. Unya
si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ug pagpatinaw sa nakasabot ug natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ya, salamat pod sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ani ato ning tan-awon una ang mga mensahe ni as Brother Edelberto Rina Sumalinog. Maayong gabi sa tanan. Niya po Brother Jidel Peritos. Good evening, Bradley, Brother John, watching live. God bless everyone. So, mayong gabi no Brother Jidel. Salamat kayo sa imong alisakit. Alis yun ang sakit. Brother Atong Jidel, Plus, Brother Jidel. ako naron sugdan og panghatag to sa angay tagaan ang imong gihatag, no? Ako to sila gisaaran kagabi. I don't know si Brother Libby o kanus aniya pod mahatag karon sad. Sige. Namo ko'y question dito, Brother John. Okay, salamat kayo. Okay, go Brother Libby. Anya po si Dong Bob Retoya. Good evening, Ninyo Dong. I'm watching from Antipolo, Tuburan. Maayong gabi diha dong. Anya po si Remedios Dehito. Good evening, Ninyo Brad John o Badrid. Naminaw na pod mi diri. Sila manang Linda o Samuel naminaw pod karon. Sila Richard Berdin sa Toronto, USA, sa Canada. Niya po si Elpidia Coro. Maayong gabi sa imo. Abi nimo ako Katoliko, baya ayaw ilimod kay sa tinuod maod jud nay ato giampuan, pero dakong mali. Tambag ko lang sa imo, kung naa kay Biblia paningkamuti sa pagtuon, ayaw ingna nga nagpataka kay tingali dako ang pagbahay inigbalik sa Dios. Tambag to sa usa ka Katoliko kanhi, no? Alang sa atong sender sa pangutana. O niya po si Sister Alma Mahait. Happy midweek to everyone. More blessings to all. O niya po si Seth Slil. O niya pagyod si Sister Elpedia Coro. Sa una, ratuha, mga Katoliko, nga Katoliko ko. Pero karon dugay na kong nag-SDA. Kaya nakasabot man siya. Pero sa una, nagampo-ampo gid siya ana nga mga ribolto, no, mga larawan. Ampo-ampo siya pero pagkahibaw niya, iyang gisunod ang Ginoo tungod kay ang Dios. Maora may giingon sa atong basa sa pinadiyag 14:7, naghisgot diha nga matod pa sa bilang kasulatan nga maoy simbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tinubdan sa tubig. Ang Dios nga magbubuhat, maoy atong simbahon. Muna'y girekomendar sa Biblia. Dili kadtong mga Dios-Dios nga binuhat rapog tao. Mas labaw na og power ang tao ana kaysa binuhat nato. Unya ang kadakong dimalas kay kita'y nagbuhat, kita po'y musimbas atong binuhat. Murag bali na kaya ba? Imbes nga ang binuhat mo'y musimbas magbubuhat. Ang insakto na kay ang Diyos man magbubuhat, natural nga musimbatan niya, kay siya magbubuhat kita iyang binuhat mga higala. Okay, no? Gibasa mo to ni Brother John kaganiya, na ito'y pamphlet siyang gibasa, nga klaro, baya gyud no, nga nagsimba baya. Alibay lang guda God, maingon nga, wa magsimba, ana, nabay kanang mga patron silbi, nabay na sila ilang simbahan. Asa man ka manimba adto sa San Vicente. Asa ka nimba adto kang San Pedro. San Pedro nga simbahan. Iyon ana. Anya kana mga santos magina sila, balaan na silang tao. Sa una sama nila ni San Pedro, nilang San Pablo, nilang San Juan, mga santos na sila. Pero dili na ingon tungod kay sila santos ato nga yukbuan atong simbahon. Bawal man na sa number 1 og ikaduha nga sugo sa Ginoo. Gipahayag gid na mga higala sa Biblia. Ako ni basaw na atong tan-awon dinhi sa Biblia nga Catholic, kining maayong balita nga Biblia. Muni atong mabasa, nag-ingon dinhi, ayaw
pagbaton og laing Dios gawas kanako. Muna itugos Ginoo. Kay sa English na, thou shall not have no other gods before me. Ayaw paghupot ba? Ayaw pagbaton, ayaw pagdawat, ayaw pag-ila og lain nga Dios. Gawas sa Dios nga tuas langit. Katong Dios nga maoy magbubuhat nato. Unya gaingon sunahan. Ayaw pagbuhat og Dios o mga larawan sa bisan unsa dito sa langit o dito gani pabuhaton di ay mga kinulit nga mga larawan bisag tua panas langit nagpuyo mga higala o dinhi sa yuta o sa mining asyuta mga tao, mga mananap, mga langgam, dita pabuhaton ana, dita pakuliton ana. O niya, unsa pa gyud? O diha sa tubig nga ana sa ilong sa yuta. So, gibawal na mo na yung number 1 nga sugo sa Ginoo. O niya, ang number 2 nga sugo, unsa may instruction sa Ginoo para anang malarawan nga gibuhat sa mga tao karon. Gaingon ang 5, ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba ni ini. Tiyaw mo na, dili payukboon, dili pasimbahon, dili paludhon ni ana. Nga naman, ingon atong mabasa ni, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, abughuan ako, silutan ko kadtong nagsalikway kanako. Muna'y promise Ginoo, silutan niya ang tao nga magsalikway kaniya og sa iyang mga instruksyon. So gibawal nas Ginoo mga higala, ay gibawal man na makasa taog ato ng supakon kanang sugo as Ginoo. Gibawal na. Doon naman to'y mga larawan nga gisugo as Ginoo kang Moses buhaton, ginganlan dos Ginoo katong kerubin, katong bipin nga tumbaga. Wa man magpasobra si Moses ubuhat. Ang instructions Ginoo magibuhat kanang atong gibuhat karon sa simbahan. Nay mabasa sa Biblia ana nga nagsugo ang Ginoo, hala sige, buhatin ninyo og larawan si San Pedro, si San Pablo, si San Juan, unya yukbuan ninyo. Tao ra may nagdeklarar ana gani kanang uban nga mga matod pa ni kanhi Presidente Duterte pila to ka buok balyon ang gisimbas Katoliko, 34,000 ka mga ribolto. Pagkadaghan na wata kailas uban na. Daghan kaayo mga higala. Gitawag nila na og manlalaban. Ila ng ampuan kay munay mulaban kuno nila. Musulti nga sa. Pero basahon ni Biblia higala sa unang Juan 2 versikulo 1 ang atong mabasa matupas Ginoo. Mga anak, ako nagsulat kaninyo nining mabutanga aron kamo dili magpakasala. Apan kun may makasala man gayon, aduna kitay atong manlalaban nga mga tubang samahan nga mao si Hesukristo. Way laing manlalaban higala nga mga tubang samahan si Kristo ra, dili kay kanang mga santos mao ni atong manlalaban didto, dili oy si Kristo maoy atong manlalaban mo ni gisulti sa Biblia. Tanaw na to ang giingon sa Isaias kapitulo 44 magsugod sa 13. Ako basa ng 13 ha. Dinigya po ni sa Catholic Bible maing balita. Gaingon ni ang 13. Ang panday magkutay og pitik og badlisa niya. Ang kahoy gigamit ang lapis. Si pilyahan niya kini og badlisan. Pormahon niya kini ngadto sa usa ka dagway sa katahom sa usa ka tawo. Antay ha? Iyang pormahon daw sa ngadto sa dagway sa katahom sa usa ka tawo. Yan ang sununog ayo ang katong iyang gikopyahan o niya ingon din aron ibutang sa usa ka balay. Ang uban as balay man na mamaligya masugatan nato. Diha bitoy amigo nako nga didto kuno sa syudad nang mali magpalit kuno siya og kanang Santo Niño ba amigo nako to. O niya karon iya nagkanbas siya sa mga tindahan so diya sa dapit sa may Magallanes Masuna kanang naidaghan diya nga mga tinda-tindahan sa kilid. Nagkanbas siya og asay barato. Tana siya ang pikas tindahan. Mo ni presyo. O niya hangyo siya di ba mo tugot nga sa pikas tindahan. Karon kay gitugot mas pikas tindahan. Nasuko ang pikas tindahan, nag-away ang duha ka mga tindiro isig
kasilingan tindahan. Dugay na awayan nila, nag-initay, hangtod nagbinatuhay sila ni adtong ilang gibaligya higala nga mga ribulto. Nawa na ginoy ayo. Nagbinatuhay na sila atong panahon na. Ang ato nabasa din ang panday mo ay magtrabaho ana, mga sculpture, mga higala. Anya, gisgutan din sa 14, mamutol silag mga sidro og magpili og mga kahoyng tugas, insina gikan sa kahoy sa kalasangan, og dili ba hinuon magtanom silag sidro og patubuon kinis ulan. Unya gamiton kini sa usa ka tawo ingon nga sugnod. Kuhaon niyang usa ka bahin niini aron mainitan siya og aron maglutog pan. Maghimo usab siya og usa ka Dios gikan niini og simbahon niya kini. Kaya mo na ang kaputol iyang gigamit og sugnod. Unya ang kaputol pod iyang gigamit gipurma niya usa ka tawo. Unya unsa gihimo niya? Ingon siya iyan gibuhat parang simbahon niya. Himuon niya kini nga usa ka larawan nga kinulit og moluhod siya sa tubangan niini. Klaro kayo? Nagingon sa 15, himuon niya kining usa ka larawan nga kinulit. Unya unsay buhaton niya sa kinulit larawan? Simbahon niya kini. Kumusta man karon kana makinulit larawan wa na nato simbaha. Ang uban di na kinulit noon, gihulma ng uban. Unya wa kana nato simbaha samtang miatubang ta nga ato mo ng trapo-trapuhan unya magtan-aw tutok ta dito magampo ta atong unahuna na adiha mga igala gaampo ta bawal na oy atong tanaw sunahan ang 16 atong i-continue basa ingon din hinga o gamiton ang 15 gamiton kini sa tawo ingon nga sugnod kuhaon yang usa ka bahin niini niini aron mainitan siya og aron maglutog pan maghimo usab siya usa ka Dios gikan aniinig simbahon niya kini himuon niya kini usa ka larawan nga kinulit og muluhod unsaon niya lodhan niya atubangan niini isugnod kini sa kalayo ang katunga niini og magsugba siya og sa baga niini og kanon niya ang iyang sinugba og mabusog siya magpainit usab siya og miingon maayo kay hinginatan ako apan ang sobra nini himuon niyang usa ka Dios iyang Dios muluhod siya og mosimba nini magampo siya nini og miingon luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Munang naay mga pagampo himuon nila atubangan sa larawan may ampo mo kaming makasasala sa oras among ikamatay. Amen. Ay mga nubina ana mga pagpangamuyo pagampo nag-ingon ang 18 kining mga tao nga nag-ampo anang mga ribulto unsay sultis Ginoo. Tanaw na amoy Biblia sa balay tanawan niyo ang may balita Catholic Bible akong gibasa gaingon ang 18 kining mga tawhana wala masayod wala makasabot kay gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita o gitak-upan ang ilang hunahuna aron sila dili makasabot. Nganon di sila makakita sa kamatuoran kay gituyo gyud nila piyong ang ilang mata. Magbasa sa Biblia likay-likayan ng bersikulo piyongon ang mata. O niya gisirhan ilang unahuna mo hinungdan nga dili sila makasabot higala sa kamatuoran nga gisgutan sa balaang kasulatan. Arita kang San Pedro aton tan-awon. Dili na guni gilarawanan kanang ikulit San Pedro. Si San Pedro buhi pas una atong tanawon gisimba siya ni Cornelio sa buhat 25-26 dayon ang 25 sa pag-abot ni Pedro gisugat siya ni Cornelio og miluhod sa pagsimba kaniya giluhod si Cornelio misimba ka San Pedro apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan ayaw ka nagbuhata tao lamang ako gipatindog ni Pedro ay nagbuhata tao lamang ako samot ng larawan niya simbahon wa gani pasimba si Pedro nga buhi pagadto siya gibadong niya misimba niya ay kog simbaha kay tao lamang ako ang uban pod ang ilang gisimba mga anghel nagbuhat og larawan sa mga anghel bitanaw na to og pwede ba na sa pinadiyag 22:8 ug 9 ang mabasa mao ni higala ako si Juan ang nakadungog nakakita gayud ning mga butanga nga akong
og akong gisulat dinhi human ko kini nakita og nadungog, miluhod ako sa pagsimba sa anghel nga nagpakita kanako nining mga butanga, apan miingon siya kanako, ayaw pagsimba kanako, alagad lang usab ako sa Dios nga sama kanimo og sa imong igsuong propeta og sa tanang nagtuman sa giingon dinhi nini nga libro, ang Dios lang angay nimong pagasimbahon. Gibadlong si San Juan, ay kog simbaha kay parehas na ta, alagad kas Ginoo, ako pud alagad sa Ginoo, mao simbaha ang Dios. So gitudloan ta sigala higalas Biblia nga atong simbahan walay lain kundi ang Dios nga tuwa sa langit. So wa naman tay panahon sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong team song. Mga higala nagampo kita, dalang panalog na kagagahom nga Diyos, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong, tawaga sa kamaturan ang manakapagdungog, o sila makapangalaga na kanimag pangayo na mo kinitungod lamang kang Kristo, ang among